Mayong adlaw, mga kaigsuonan. Karon, tubago na po nato kining usa ka pangutana sa atong mga kaatbang. Sila miingon sa libro nga Glories and Virtues of Mary, pahina 143, giingon gihapon, si Maria ingon nga matuod nga inahan sa Dios, adunay pinasahi nga relasyon sa Santissima Trinidad. Sa maong katarungan, siya nahimo nga anak sa Dios, asawa sa Dios, ug inahan sa Dios. Ug matod pa nila mga igsuon, dili ba kini usa ka bugal-bugal sa Dios nga si Maria nga anak sa Dios gihimo na usab nga asawa ug inahan sa Dios? Dili ba kini usa ka pahayag nga gitawag og amamaliw? Mao kini ang ilang pamahayag mga kaigsoon, ug mao kini ang ilang pangutana natong mga Katoliko. Ang atong ikatubag niini mga kaigsuonan, kini usa ka devosyonaryo nga basahon nga naghatag og pasidungog ni Maria. Wala magpasabot nga literal gayud ang kahulugan niini sa pag-ingon nga si Maria asawa sa Dios. Gitawag kini og allegorical kun pamahayag nga naghupot sa mga simbolikanhong paglarawan sa kamatuoran nga buot ipasabot. Karon ani ang buot ipasabot niini? Si Maria tinuod gayud usab nga anak sa Dios, tungod sa grasya nga anaa kaniya. Kay si Kristo nag-ingon, bisan kinsa nga magadawat kaniya, ang Amahan magahatag og katungod kang bisan kinsa nga mahimong anak sa Dios. Atong mabasa Juan 1:12. Ug ang mahal nga birhen nagadawat gayud kang Hesus labaw kay sa ubang mga tawo, ug nagtipig siya ug nagbantay sa pulong ni Hesus. Lucas 2:51. Ug ang pag-ingon nga si Maria asawa sa Dios usa ka allegory kun hubad pamulong kun pinasumbingay nga pagkasulti nga ang matuod nga Kristiyano dunay dili mabugto nga relasyon ngadto sa Dios sama sa bana ug asawa nga adunay talikala nga dili mabugto samtang buhi pa sila. Og siyawi miangkon nga ang iyang mga anak siya may relasyon nga sama na siya sa ilang bana. Aniya, bumalik kamo mga anak nga masalaypon, nagaingon si Yahweh, kay ako mao ang inyong bana. Jeremias 3:14. Dinhi makita nato nga ang mga anak ni Yahweh nga mao ang Israel, ingon sa gipangasawa na niya ang Israel, og dili kini mabulag kaniya. Og kay si Maria anak man usab sa Dios, kumulakip usab siya si Maria sa Israel nga lungsod, busa matawag usab siya og asawa sa Dios. Allegorical nga pagkasulti. Ug ang pag-ingon nga si Maria inahan sa Dios, dili usab kini sayop. Tataw kaniadto sa wala pa manamkon magpanamkon si Kristo nga Dios. Ang Dios miingon, wala pa ianak sa tao. Sumala sa basahon sa Números 23:19. Apan sa bagong tugon, ang pulong nga mao ang Dios nagpakatao. Juan 1:1 ngadto sa 2,
kama 14. Og kinay maong pulong na tao gikan ni Maria. Mateo 1:23. Og busa si Santa Isabel nga napuno sa espiritu miingon kang Maria nga miduaw kaniya kinsa nanamkon kang Hesus. Unsa kini ang inahan sa akong Ginoo, miduaw kanako. Juan 1:43, Lucas 1:43. Og kinsa man ang Ginoo? Ikaw o Ginoo mao ang Dios. Salmo 86:15. Matin-aw nga ang Ginoo mao ang Dios og si Kristo Ginoo sa tanan. Buhat 10:36. Busa ang pag-ingon ni Isabel nga miduaw kanako ang inahan sa akong Ginoo, sama ra nga miingon siya nga ang inahan sa iyang Dios miduaw kaniya. Busa dili sayop ang pag-ingon nga si Maria inahan sa Dios. Kay ang Dios nagpakatao man diha ni Maria. Sa ingon, matuod gayud nga si Maria nanginahanglan sa Dios nga nagpakatao. Mao gani ang atong tubag mga kaigsunan.